Okay guys, may hapon guys. Kami ay kaog manok oy. Kami kay kamunggayan ba. Pero wa man tay manok. Nade. Kita kan eh. Na pwede rin tingin ni kamunggayan no. Lami ram sa tingin ni. Paano masabi? Mura ram manok binuhi ni sa anak niya. Naginusara ra man eh. Ako ni kamunggayan, lami man ni kamunggayan. Gago! Ha? Sus. Uy. Gamay niglawas pero lami mi sabaw. Diri. Ya di mau padakop. Nah, tara. Nak padat gini kamunggayan no. Diri. Nah, tupatong ron siya. Ato ning dadong nga to guys, ato ning kamunggayan guys. Lami ram niyo. Ato sa saying. Ngay mi kamunggay. Uwan man gud guys oh. Amo. Unahon no. Saying. Yeng. Sabi ba? Oh, ganito na ba? Saktuhan eh. Ato nang ato kamunggayan ba? Ato smokin na. Na, ato imo. Na ato to na. Asa ta magi? Ato na tagi. Kau nang ato? Amo ning kamunggayan guys eh. Luoy magay siya gud sira usab ba. Ay kuyog dapat upati gani, magbuhi gyud magpati. Duha gina pares gina. Pares gina siya bay ginaglaki niya. Wa man sa mi kay bawo ni niya god og bay ba na siya, laki ba na siya basta kay lami na siya sa buwan. Ito to Isa yan. pag unsay klase na siya, bay ba na siya kapati or laki nga pati. Nga to ano mas puki. Ngay mi nga to kamunggay. Nay tangad nga to? Maay. Ay dagang tangad puki, kusog itong utang. Dami kero ni ka ano kuan guys kanang kamunggayan nga pati ba. Uwan-uwan ba, no? Indot kay panahon. Ay higot sa boro ba? Kasuway naman na guys kanang kuan ba? Pati nga kinamunggayan ba? Di ba ang kasagaran no manok ra man no? Amo ni testingan ni pati guys. Wara ba kay ba kung anak ni guys nga amo ni kamunggayan iyang pati. Yeng. Dapat yan imong pati? Kupta nimo? Kupti ba kayo ha? Kabuhi eh. Ah. Ada sudan eh. Okay. Okay. Uy, sakto yan. Ano yan? Tama. Na kay kamunggay? Kamunggay? Oh. Na ako na pantay. Dili ko tanaw dito sa mga isdan na. Ano adre? Try. Wala mo dia sa babaw lang mo pagkuha. Ilan ako ning ubos kay Ha? gagmay pa kinang ubos ato lang sa babaw pagkuha. Malunsa man nimo. Amo ning kuan no? Among kamunggayan ba? Pati ba? Nakara mo dia. Ay pagpanguha lang mo. Tingin mo. Kini na dire? O kana dia pagkuha lang mo dia. Di na pwedeng ubos? Bata ko yan na ubos. So mani Ate ka. mura naman niglubi kitas on. Asa mi dahon ni subos? Ying, di ni madaying oy. Ate ug sakto tani. Bumok kay kini mo balik. Tagak tani. Matagak ta ni. Napagibabwer. Sakit Ay, ang ato ani din ni maayo eh. Ang may na yun, palit ng tas merkado. Wa man lagi mo nagdalagi kamunggay. Ha? Wa mo nagdalagi. Usa mo kamunggay mura man nag Lubi ka tasa? Wala paghatag na nimo di. Ari na lang mi si skina kay. Kapalit pa mi balik 5 ato, di pa mi kuya mahog. Ari na mi. Sige. Amping mo dito ha. Alan kamunggaya kasi di madagay sa mahog tato. Mura sa lubi. Ding, kana ato bating. Ato lang ning yule. Ha? Yule na tani. Yuli na lang ta na. Yule na tani. Ya guys, maoro to guys eh. Magpalit na lamig ko ani. Oh, duro tagiya eh. Tagiya ni apas. Apa sih? Ala, amo na lang kamunggayan. Ayaw, ini. Lumoy tani bangko para banin. Sus. Pwede ni apa sih? Sige, ni apas, ni apas. Kaya apas nung tagiya, magsuwa lang sa sardinas kasi. Sardinas na ta kay kita sa tagiya. Surti ah. Murag na naanghilan kita ang pati guys.
Sige, siya para ihaw. Pinaglawag ko, gusto mo pati diri. Ato mo to soto. Ato mo diri. Asa ni diri? Ah, ring ring.